Gilaraw sa Land Transportation Office Region 9 ang pagpatuman sa interconnectivity kung asa hatagan sab og katungod ang mga traffic enforcers sa Zamboanga City nga manakop og mga kolorum nga mga sakyanan. Dugang detalye sa report ni Efren Mamak. Lauman nga mas hugot na ang pagpanakop sa mga kolorum nga mga sakyanan sa Zamboanga City pinaagi sa interconnectivity program sa Land Transportation Office Region 9. Matud sa buhatan, sa himuon nga Memorandum of Agreement tali LTO ug LGU, hatagan na og katungod ang mga traffic enforcers sa syudad nga manakop og mga kolorum nga sakyanan. Magkaroon po ng ngipin ang kanilang pag-enforce. Hindi kagaya ng dati na according to our LGU of Zamboanga, ang kapal-kapal na daw ang mga citation na issue nila sa mga drivers. Pero hindi sila pinapansin ng ating mga drivers. So parang wala daw. Sa tala sa LTO9 gikan January 1 hangtod May 31 ning tuiga, ana sa 27 ka mga sakyanan nga kolorum ang ilang nadakop sama sa motorsiklo, tricycle ug SUV. Posible sab kining madugangan pa pinaagi sa dugang puwersa sa mga deputized traffic enforcer. Kung papasok na yan sa system ng LTO, kung may nahuli po, for example yung license mahuli, hindi na po yan sila pwede makadrive at pwede nating i-cancel yung driver's license sila. I-issue natin sila ng TOP. TOP para medyo malakas naman. Magtambaya yung sab ang LTFRB9 ug LTO9 kalabot sa pagpanakop sa mga kolorum nga PUJ nga napakyas nga makakonsolidate ubos sa PUV Modernization Program. Sa tala sa buhatan, ana sa 89.06% ka mga operator ug driver ang nakapag-consolidate na sa reyon nga dunay total nga 2,402 PUV units. Hinuon do na sila'y programa alang sa mga unconsolidated PUV aron makatabang gihapon sa panginabuhian sa mga apektadong PUJ drivers. Actually, yung hindi pa nakapag-consolidate, may programa ang gobyerno natin dyan. Example, yung sa chopper schooler, yung sa entrepreneur. All those who did not consolidate na apektado ng mga drivers or operators, they can avail of that program. Kauban si Sim Romero sa kamera. Ako si Efren Mamak para sa One Mindanao.